Piyong libro siya. Motong na-encroach siya dito sa tigas. Daling gidala sa Tambalanan ang 5 ka mga naangol sa panagbangga sa multicab og modern jeepney nga naitabo sa Barangay Hubay, lungsod sa Liloan. Matod ni Patrolman Kevin Bourbon, traffic investigator sa Liloan Municipal Police Station, ang multicab minivan gimaniho ni Glenn Pilapil Mundigo, taga Barangay Yate, Liloan, Cebu. Mitugan sa kapulisan si Mundigo nga padung siya sa south nga bahin samtang nagdrive subay sa nahisgutang dapit. Nakapiyong kini hinungdan nga nitipas ang giagian og didto na misugat sa modern jeepney nga nagsubay sa Picas Lane nga gimaniho ni Jeffrey Villacura Acruz, 25 ang pangidaron, taga Barangay Poblasyon, Liloan, Cebu. Nasayran sa kapulisan sa Liloan padung sa norte nga bahin ang modern jeepney ihang gidasmagan sa minivan nga multicab. Naangol ang sakay sa modern jeepney ang asawa sa driver nga si Claire Acruz, 23 ang pangidaron, ug anak nga si Kyler Zefron in Lira. Pulos gipangdala sa ospital sa Dakbayan sa Danau. Samtang naangol sab ang pasahero, ang amahan ug anak nga sila si Daphne Montenegro, 55 ang pangidaron, taga Lapu-Lapu City, ug Juanito Montenegro, 84 ang pangidaron, taga Dalagit, kasamtangang nagpuyo sa Hacosalim Street, Cebu City. Ang duha ka pasaherong naangol gipangdala sa Eversley Hospital sa Mandawi City o gikatakdang ibalhin sa pribadong Tambalanan sa Cebu City. Samtang si Mundigo, ang driver sa multicab minivan, gikatahong naangol sab apan dili hinuon kritikal apan ang gimanihong multicab grabe ang kaguba. Gitugan ni Patrolman Bourbon, ang traffic investigator sa Liloan Municipal Police Station. Bukas ang iyang opisina alang sa duha ka habig sa driver kun dunay mo reklamo o sa dinali ang paagis sa paghusay. Nagpahinumdum si Patrolman Bourbon ngadto sa mga driver nga giduka. Sa mga driver diha, kabalo ko sa kakapoy ninyo ang inyong trabaho. Ug bation na gid kay mo og kaduka, ayaw na gid tawon mo og dayon sa inyong estimasyon. Kay kini gud makaalaot o makaamong sa ubang mga pasahero, mga privates nga nagdagan in town sa dagat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.